Please dyan natin.
Para ni tiyabon ang bata. Ito maniguro na taan ni karon dalion nato kay para matiman dayon labi mo wala pagisapot. So ato na ni siyang limpyo kuha na natong panit kanang naman na siya yung mga kanal-kanal kailangan nato kuhaan og panit kay gahi na siya pagkaon bisag lata na ang sayuti. Gunagi hapoy panit gahi gyapon na siya kaunon so mo nato gikuhaan.
By the way guys, ang ako jud unta gamit pagluto, super kalan din. Naubusan man ko how many days na, mga 4 days na. So gigamit sa ako electric kalan for lang emergency.